Hi guys, good morning. So padung ko karon maligo sa Tabay. This is my second day sa Bohol. Ang hapon balik ako sa Cebu. Kay duty na pud. So padung ko karon sa Tabay guys. Then before ta maligo kay manabi gyud ta. Mo rin na nagkaos. Nagkaos og tubig. Pero ako ra sa maligo ron. Nakos kakahuyan guys, kasagbutan diri ang talabungan. Then nakoy sabon, nakoy shampoo. Ligo sa ako guys. Ala. Naligo guys. Di ra ako matingin. Pamoy ato sa bahay gapon niya. Dito ko sa kuwan, pungsod. Dito ko. Naghahanap ng gamot. Grabe pinakilala mo. Wala mo skip guy. Oh. Kasi gusto niya, ako ang habon. Pumunagi, taod. Diyan mo lang ang mga songo. Mukuan good. Atay sarap bitaw. Sama saan ko. Mabait na. Huwag yung madaba. Kaya ako lang. Dili ka na kuya. Oo, punta ako. Tuwa sila kakuan. Dapat awal drug. Lapit sila ka lobby ba? Tugloyo. Punta dapit. Oh, atbang sila ka. Talikod sila.
naman yung Lorde? Ah, Kamu, dungan mo lagi. ah. Budalhan na mas lang ating biko. Kaya gamay lagi. Wala pa na. Mapit lang kadto. Ah. Ano man, sakay makamo. Ah, mapit lang kadto. Walang hindi na. Ma. Ah.
Undang na ta guys. Walay sabon o shampoo.